To ang tan-awon ang update diri sa tuang grass cutter. Mao ni siya diri. Ang grass cutter nga buhatan og dalan sa sakyanan. Mao na ni siya. Wa jud nasunog ang ginauban, no. Kulang pa sa kalaya. Kini diri. Mao ni diri ang iyang forma. Diri ko naglisod og grass cutter, okay. Law man ni taga tuhod. Iniglikuan ang sakyanan, glisod pang sakyanan, di ba? Taga tuhod mong gud ni. Dai mga lubak-lubak. Kini makita diri, puros ni mga lubak-lubak. Kini oh. Dili man kayo maklaro sa cellphone, sa video. Mura lang siyang patag tan-awon ba. Pero daghan ng mga lubak-lubak. Plano na mo ani palahon. Kini mga bukol-bukol palapalahon. Butang diri sa mga nalimaw. Ako na trabaho diri pagkutob sa mais. Kini maisan man ni sa mga silingan dito sa luti. Inig-harvest nila ani, padayon na tani dito sa payag. Ato ani street to na para makasulod ang sakyanan. Dinhi kay dili kayo daghang libaong nahan. Kini ra gyud diri oh, moy daghang libaong. Kini akong natrabaho. Kini mga libaong diri. Lam-lam. Kini lam-lam. Kini lam siya. Pang daoba ni. Kini may laom. Tukod. Tambak kananan. Nigda yung liko. Ito aran yung tambakan diri. Nigda yung liko. Ayos ni. Tara. Turang isa okay. Mag-okay daw siya sa mais among silingan daw. Nga binulad kay para daw iyarang para ingnon daw nga iharang hikap-hikap pero magkuha daw siya ganang isa ka kumkum daw para itanom. Patay. Nara